Oh, hello, good morning. Ang atong vlog karon kanya to diri sa Siquijor Island. Sa una ako ginli pangandoy nga makanhi ko diri dapita pero lisod kaayo sa anhion kay tungod kay wala koy kwarta. Pero og natay mga pangandoy dili lagi nato nadali uno kay mabot ra gid ang punto, mabot ra gid ang time nga mabot ra gid ta diri dapita og makabot na to atong mga pangandoy sa kinabuhi. Og natay mga pangandoy dili lagi nato dali uno ato lagi hinahinayon nga mabot ra gid ang panahon nga makabot ra gid nato na. Kay aton dali uno nya ang ending di ay ma-field ta, lugmok gid ang resulta. Hi, madam! Look at our view. Wow, nice dito, oh. Atong tatahad to, oh. Ato taron. See, look at the sunset. Pag-abot na ko diri nakaingon jud ko, thank you Lord. Kaya nakaabot jud ko ni lugar ang ipangandoy na ko sa una pero karon ani ana gid ko nakatunog na jud ko dinhi o nakakita na jud ko sa mga bindot nga view diri. Bisan pa man sa mga kalisod nga gyagyan mo karon, laban lang diha kay mabuti ang panahon nga makalingkawas ra ka ana. Iampo ang tanan ka Ginoo na ang bahala mapahimutang nimo ni ana. Kung sahay makaingon ka nga kapoy na og lamin ang tapuson ang tanan, pero ayaw ka bala ka pag-abot sa unahan aduray gahulat nimo nga kamaayong kaugmaon ug kahayag sa imong kinabuhi. Kay nagtuyok pa ang kalibutan ug wala pa ka kabalo sa unahan. Kung naa ka sa ubos karon paningkamot ang mobalhin ka sa taas. Smile. Sige, posing. Sige, picture ko.